banggod. Aron patan-awon ta siya ron. Oy, siya guys. Ang galang-galang nga kamuti with gabi. Good morning guys. Good morning mga kaprobinsya. Karon magluto mi si Chloe og snacks nga binul-anon mi si nga snacks nga gitawag ni siya og galang-galang nga kamuti kay luto mi si Chloe anang galang-galang nga kamuti kay perfect man nga banding kauban nato atong anak. Wazo may klase karon sa magluto mi si Chloe. Si Chloe karon og galang-galang nga kanang kamuti. Pwede pa siya gabi, pwede pa siya og saging, paw, pero kamuti ra may madali na makaron so amay pakita niya pagluto sa galang-galang nga kamuti. Guys, magpanit ta og kanang kamuti. Pwede pa siya among giapilan siya gabi kay aron mo pilit ni sila kay lisod manggug kaayo kung kamuti ra kay dili kayo pilit ang kamuti. Og kamuti ra pwede pa siya butangan yo gamay nga cornstarch. So among giapilan og gabi kay lami po ni siya kung naay gabi. So gusto man si Chloe nga magluto kay gusto ko siya mo kaon na ng galang-galang. Kamuti. Kamuti with gabi, galang-galang kamuti with gabi ni siya kay na may gabi. So ini gumana mo panit ani, amo na siyang bangguron. Lahi ni siya sa banana ay katong kamuti chips kay katong kamuti chips gislice to siya nga hiniwa nga nigpis. Kay chips man to siya so kan ni siya ay galang-galang man ni bangguron ni namo siya usa ano mo iprito. So ini gumana mo ani panit, banggod na midayon ani si Chloe. Mo na siya guys, atong bangguron ang gabi. Amo na ning gihugasan si. Ana, banguro na titira siya. Na. Ay, dili pa man kahimo si Chloe mo banggot kay habol among baot bangguran. So ako na binanggod lang siya nga kamuti o gabi mo sa iprito. Dako kayo ang among kamuti. Nang maglisod siya og banggod kay dako dili niya magunitan ako na lang banggod. Amo na siya guys, mga kaprobinsya ag among gabi og kamuti nga binanggod. So aron tamis ni siya gamay pangato na to siya gamay asukal. Gamay lang nga asukal. Para mo amo siya matamis-tamis pud siya kay nabi siya gabi. Haluan niya butangan na natog oil. Kay init na nga tong kaha. Chloe ta ako aron makamaok kay aron dili na magsalikod palit-palit ang mga burger, mga lang lungsod, mga snacks, pwede ra magutan magluto. Kay kadaot na siya palingaw po tagpalit ang mga ingon-alang ang mga fast foods. Sige, ginit ani siya. Hinaya na to kay aron di mabungkag kay wala ra ta magamit og cornstarch. Gabi ato gigamit kay pampilit. Hinaya na nato siya. Ara guys. Na. Mura ra guni siya kanang katong kalabasa nga ukoy, gibanggod, gipatangag egg, cornstarch. Mami na siya kasimple. Pangalan to siya cornstarch o kalabasa nga ukoy. Spread lang na to gamay aron dako-dako guys. Pwede niyo siya ninjolot magluto sa inyong bahay kauban sa inyong anak pinabangay aron mga makakaton siya og luto snacks na simple. Mo gani siya doy mo snack sa una sa ako pa koy bata. Mo gani igluto sa kong mama dili maminingon og ma palitimig burger dito mabi ma palitimig supaw ma. Mo sa una magluto jud taon ni og galang-galang. Nilungag saging. Kung ay uwel, nilungag saging, nilungag kamuti. Kung ay uwel mo nang ganingon na mo siya galang-galang. Pwede pug paw, lisod magud kuhaon jud ang paw. So, ato sa siya yung ipa-golden brown kaya ang di magbungka. Muna siya guys, na golden brown naman siya. So, ato hinayan o balik kay na mabungkag lagi. Mabungkag siya kung dili na ito hinayan o balik. So, hinayan na ito o balik kaya aron di mabungkag.
Ana. Oh. Ano siya, guys? Galang-galang nga kamuti. So, daghan na siya. Oh, golden brown na siya, guys. Mga kaprobinsya, oh. Oh, perfect na siya. Asa naman itong kong partner, nawa naman po. Okay, siya guys. Ang galang-galang nga kamuti with gabi. Kaya naman siya gabi. Kung nga po mo gabi, pwede rin ko po daw kamuti, ha? Pwede rin siya kamuti. Kung why gabi. Gibutangan na rin mo siya gabi, kaya mo pilit-pilit. Kaya kung why gabi, di kayo mo pilit mo ng mas delikado kung mabungka. Kung dili ka kamao mo bali. Nahinayan mo siya bali. Ay dili kayo pilit ang kamuti. Na, oh, daghang kahibaw ang ani nga mga taga Bulanon, pero wala na sila lagi pangluto ingani kay lagi ka ng murag ba magpadali na lang sa pagpalit og snacks na may daghang mapalit sa lungsod nga mga klase-klaseng snacks. So wala na kayo nagluto ingon ani nga mag hago-hago pagluto mga galang-galang. Hinayon na nato siya bali aron di jud siya mabungkag. Ano siya guys, among galang-galang nga kamuti with gabi. O kung di mo ganahan kaayo og kanang tamis, pwede di siya butangan og asukar. Kay butangan mo asukar ganiha pagpadung sa pagluto. Pero kay mga bata man ang mukaon, so padugangan na to og asukar kay wangay mo mga bata og sweets. Na. Oh, juice. Sige. Ate Chloe, tilawi ang atong niluto nga kanang galang-galang nga kamuti. Na. Sige. Tilawi Ate Chloe. Tilawi ko na. Tagput kayo siya. Lumay kayo sa tagput. Ano ito eh? Tagput kayo siya guys. Kung magamak mo ani, pwede na kayo dyan. Awan ng mga bata. Manang, nila nga mo ang galang-galang with kamuti with gabi. Thank you for watching. And don't forget to subscribe, like, and share sa among channel. Oh, God bless. Bye!